Hi! Kumusta? Ang maminaw ug magtuon, makakaton. Kini si Teacher Helen, kaninyo naginaminam na nga magtudlo aron walay bata nga mabiyaan sa pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang puruhan nga mamahimong malampuson. Karon mga bata, magtuon na usab kita. Atong tun-an karon ang tun-an nato ang hugpulong. Kun sa ubang termino gitawag kini og kapahayag ug ang pulungan. Sige daw, unsa gani atong pagatun-an karon mga bata? Ang hugpulong kun kapahayag o pulungan. Ang hugpulong o kapahayag pareho lang kana. Nagpasabot kung moingon kita og hugpulong o kapahayag, ang buot pasabot ni ana sa Ingles kay sentence. Ug moingon ko usab kita nga pulungan, ang buot pasabot ni ana sa Ingles kay phrase. Sige daw, sa Ingles atong pagatun-an karon ang sentence o phrase. Sa atong pinulungan, hugpulong kun kapahayag o pulungan. Sige, atong tan-awon kung unsa. Mao kini ang atong katuyuan sa atong mga pagtuon karon. Maila hain ang hugpulong kun gitawag kini sa laing nga pinulungan nga kapahayag ug hain usab ang pulungan. Ikaduha, mahatagan og kahulugan kung unsa ang hugpulong kun kapahayag og pulungan. Ikatulo, makahimo og makasulat og hugpulong kun kapahayag og makahimo usab og mga pananglitan sa pulungan. Sige, ato nang ipadayon ang atong mga pagtuon. Okay. Tun-an ta. Una na nga atong pagatun-an mao ang hugpulong kun sa isa ka termino gitawag kini og kapahayag. Okay. Doon ako'y gipakita nga hulagway. Ato kining himuan og ato kining himuan og hugpulong o kapahayag. Taas ug dako ang punuan sa mangga. Sige daw. Taas ug dako ang punuan sa mangga. Unsa man ang atong gihisgutan dinhi? Gihisgutan nato ang punuan sa mangga. Okay. Mga bata, unsa man ang iyang ikasulti bahin sa punuan sa mangga? Gihulagway kini niya nga taas ug dako. Okay, tan-aw nato ang unang letra sa atong unang pulong. Di daw? Giunsa kini pagsulat? Nagsugod kini sa dako nga letra. Tanawa usab ang anaas sa katapusan. Unsa man ang imong nakita? Aduna kini marka. Aduna kini marka. Timan mga bata nga ang atong gibasa nga hugpulong naghatag kini og ideya. Kay kaganina, unsa gani katong taas ug dako ang punuan sa mangga? Unsa ang iyang ikasulti sa punuan sa mangga? Taas ug dako. Nagpasabot nga ang usa ka hugpulong naghatag kini og kompleto nga detalye og ideya. Og atong tan-awon ang unang pulong o unang letra sa atong hugpulong nagsugod kini sa dako nga letra ug adunay marka sa katapusan niini. Sige, ani pa ang mga
Ania pa ang mga halimbawa o pananglitan sa mga hugpulong kun kapahayag. Okay, nakita nato ang usa ka langgam. Unsa kaha ang gibuhat sa langgam? Sa atong nakita, ni kanta ang maong langgam. Busa nakahimo kita og hugpulong nga nagkanta ang langgam sa sanga. Sige. Mangutan ako. Kinsa man ang nikanta? Ana diha ang tubag. Ang langgam. Unsa man ang gibuhat sa langgam? Nagkanta. Asa man siya nikanta? Ana diha ang tubag sa sanga. Nagpasabot na nga mga bata nga ang atong gibasa nga hugpulong ato kining nasabtan, no? Nakuha dayon nato ang detalye pinaagi sa pagpangutana og kinsa, unsa ug asa. Mao kana ang gitawag nga hugpulong. Naghatag kini og sakto og tibuok nga detalye. Nganong nakaingon kita nga naghatag kini og tibuok nga detalye? Tungod kay ang atong pagpangutana, no? Kung mangutana kitag kinsa, unsa ug asa, ana ara sa hugpulong ang tubag. Nagpasabot nga kini usa ka hugpulong. Nganuman kay naghatag kini og kompleto og sakto nga detalye. Tan-aw nato ang unang pulong. Nagsugod sa dako nga letra. Tan-aw nato ang tumoy sa hugpulong. Aduna kini marka. Sige, ani apa ang lain pang pananglitan sa gitawag og hugpulong kun kapahayag? Atong basahon. Rosas ang kolor sa akong unlan. Sige daw, mangutan ako kung ato bang matubag ang mga pangutana nga akong isulti. Unsa ang kolor sa akong unlan? Unsa man ang tubag niya na? Rosas. Ang tubag nga rosas makita nato dinha nga anaa sa atong hugpulong. Unsa man ang kolor rosas? Ang tubag unlan. Akong unlan. Nagpasabot nga naghatag kini og kompleto nga detalye bahin sa unlan. Bahin sa akong unlan. Naghatag siya og detalye. Nagpasabot nga ang hugpulong di ay naghatag grupo sa mga o pundok sa mga pulong nga naghatag og kompleto nga ideya o detalye. Sige, tan-aw nato ang unang letra sa atong unang pulong. Nagsugod sa dako nga letra. Timan nagsugod sa dako nga letra ug ang katapusan niini adunay tama, adunay marka. Sige. Tan-aw nato. Tan-aw nato ang mga kahulugan nga gihatag dinhi. Timan mga bata sa atong mga pagtuon kaganina nga ang hugpulong kun kapahayag, timan mga bata nga ang hugpulong ug kapahayag parehas lang. Ang hugpulong o kapahayag hugpong kini sa mga pulong nga naghatag og kompleto o nagpahayag og kompleto nga ideya o detalye. Naghatag kini og detalye, no? Kompleto nga ideya o detalye. Mao kana ang hugpulong. Nagpasabot
nga masabtan kini nato kaayo. Kay ana aman din ha ang ideya o ang detalye. Busa kaganina sa atong pagpangutana, ato kining matubag nga ana alang gihapon sa hugpulong kun pahayag ang tubag. Okay. Sige pa, unsa pa ang atong hinumduman kung moingon kita og hugpulong kun kapahayag? Ang unang letra sa unang pulong sa atong hugpulong kun kapahayag nakasulat sa gamay o dako? Dako nga letra. Ug unsa pa ang angay natong mahinumduman? Aduna kini marka sa katapusan aron mailhan unsa kini nga klase sa hugpulong. Usahay makita nato ang map. Karon atong tun-an ang pulungan. Kaganina nakatunan na nato ang hugpulong kun kapahayag. Karon atong susihon og tun-an ang pulungan. Sige. Basahon ang pulungan nga nahimo nato dinhi. Baga nga libro. Karon mangutana ko. Unsa ang nahitabo sa baga nga libro? Kinsa ang tag-iya sa baga nga libro? Asa nahimutang ang baga nga libro? Aduna ba kitay makita nga tubag sa atong mga pangutana? Wala. Nagpasabot nga ang atong nakita dinhi nga pundok sa mga pulong kay wala naghatag og sakto og kompleto nga detalye. Kini gitawag og pulungan. Tanawa usab ang sinugdanan niini. Nagsugod ba kini sa dako nga letra? Wala. Tanawa ang katapusan niini. Aduna kabay nakita nga mga marka? Wala. Mao kana ang pulungan. Ang pulungan wala naghatag og kompleto nga detalye ug nagsugod kini sa gamay nga letra ug wala kay makita nga marka sa katapusan niini. Okay, sunod. Duha ka lamisa. Mangutana na usab ako. Kang kinsa ang maong duha ka lamisa? Matubag ba nato ang atong pangutana? Dili. Unsa ang nahitabo sa duha ka lamisa? Matubag ba nato? Unsa ang kolor sa duha ka lamisa? Asa kini nahimutang? Matubag ba nato ang atong mga pangutana? Dili. Tungod kay ang mga pundok sa pulong nga atong nakita dinhi wala nagsulti sa kompleto nga ideya o detalye. Mao kana ang pulungan. Tan-awa usab ang sinugdanan niini. Nagsugod ba kini sa dako nga letra? Wala. Aduna kabay makita nga marka sa katapusan niini? Wala. Mao kana ang iilhanan sa pulungan. Wala naghatag og sakto nga detalye o ideya o nagsugod kini sa gamay nga letra ug wala kini marka sa katapusan. Ani apa ang lain pang pananglitan? Lami nga pizza. Kinsa man ang nikaon sa maong lami nga pizza? Asa man kini gikan? Asa man kini gibutang? Matubag ba nato ang mga pangutana? Dili. Tungod kay ang atong nakita ug nabasa nga pundok sa mga pulong wala nagsulti o nagtun-an sa sakto ug kompleto nga detalye.
Tanawa ang sinugdanan, nagsugod ba kini sa dako nga letra? Wala. Aduna kabay nakita nga marka sa katapusan? Wala. Mao kana ang mga pananglitan sa gitawag og pulungan. Dali lamang kini mailhan tungod kay wala kini nagsulti sa kompleto nga detalye o ideya. Nagsugod kini sa gamay nga letra ug walay marka sa katapusan. Mao kana ang pulungan. Mga bata sa atong natunan nga ang pulungan hugpong kini sa mga pulong nga wala naghatag o nagpahayag og kompletong ideya o detalye. Unsa pa ang angay natong mahinumduman? Wala kini magsugod sa dako nga letra. Unsa pa? Wala kini marka sa katapusan. Ug ang ikatulo, mubo lang kini. Mao kana ang pulungan. Sige. Karon isulat sa blanko ang hugpulong kung kini naghatag og kompletong detalye ug pulungan kung wala. Nagluto si mama og lamian nga utan. Timan-i ang hugpulong naghatag og kompleto nga detalye, nagsugod sa dako nga letra, ug aduna kini marka. Ang pulungan usab, mubo ra kini, nagsugod sa gamay nga letra, walay marka sa katapusan, ug wala kini nagsulti sa kompleto nga detalye. Okay, una, nagluto si mama ug lamian nga utan. Ikaduha, niinom ang bata og gatas. Ikatulo, ang eskwelahan. Ang eskwelahan. Sulat sa mga badlis ang hugpulong og pulungan. Ikalima, ikaupat, sulod sa klinika. Hugpulong o pulungan. Ikalima, namisbis og bulak si Ana. Hugpulong pa kini o pulungan. Karon, isulat ang letrang H kung hugpulong. O isulat usab ang letrang P kung pulungan. Daw. Unang bilang. Nagdula ang mga bata sa sapa. Kaduha. Kinsa ang mihilak ganina? Kinsa ang mihilak ganina? Ikatulo. Ang nindot nga sinina. Ang nindot nga sinina. Ikaupat. Ang among eskwelahan kay nindot. Ang among eskwelahan kay nindot. Ikalima, ang mga magtutubo. Sa ganiin yung pagabuhaton mga bata sa atong buluhaton, isulat ang letrang H kung kini hugpulong o letrang P kung pulungan. Sige. Karon, sa atong buluhaton dinhi, isakto ang pagsulat sa mga hugpulong. Tanawa ang mga hugpulong nga anaa dinha sa matag numero. Tanawa ang sinugdanan og tanawa usab kung dunay marka sa katapusan. Kining tanan nga nakasulat dinhi mga hugpulong kun kapahayag. Karon ang inyong buhaton isulat kini ninyo sa sakto nga paagi. Sa sakto nga paagi. Okay. Sige. Unsa man ang mga mali dinhi?
isulat kini ninyo nga mamahimong sakto. Sige, tanawang sinugdanan o katapusan. Tanaw ninyo. Okay. Karon, itago-usa ka na o unya ihatag nato ang saktong tubag. Dinhi mamalandong kita mga bata sa atong nakatunan ug naagian sa atong mga pagtuon. Ang hugpulong kun pahayag kung kini sa mga pulong nga naghatag o nagpahayag o kumpleto nga detalye o ideya. Kano sa man nato mamahimong maingon nga kini kumpleto ang ideya o detalye? Kung matubag nato ang mga pangutana nga kinsa, unsa, unsay nahitabo, og asa. Kung matubag ka na natong pangutanaha, kung naa ka na, ang tubag ana asa maong pundok o hugpong sa mga pulong nagpasabot nga kana nahugpong sa mga pulong kay unsa ug pulong kon pahayag. Unsa pa ang atong hinumduman nga ang unang letra sa unang pulong sa pahayag o hugpulong kay nakasulat sa dako nga letra. Unsa pa ang angan natong hinumduman nga ang hugpulong o kapahayag aduna kini marka sa katapusan aron mailhan unsa kining hugpulong sama sa tuldok, pangutana, marka sa pagpangutana ug ang exclamatory point. O kana ang atong makit-an sa tumoy sa hugpulong kun kapahayag. Karon, ang pulong o ang pulungan usab angay natong mahinumduman nga ang pulungan hugpong sa mga pulong nga wala wala naghatag o nagpahayag og kumpleto nga ideya o detalye. Sa paangangay natong inumduman, kung muingon kita og pulungan, wala kini magsugod sa dako nga letra. Unsa pa? Wala kini marka sa katapusan og ang ikatulo mubo ra kini. Karon mga bata ato nang ihatag ang saktong tubag sa atong mga buluhaton kaganina. Sige daw, nagluto si mama og lamian nga utan ng tubag hugpulong. Ikaduha, minom ang bata og gatas ng tubag hugpulong. Ikatulo, ang eskwelahan. Sa kaha kini, hugpulong o pulungan? Ang tubag pulungan. Ikaapat, sulod sa klinika. Sa kaha kini, hugpulong o pulungan? Ang tubag pulungan. Namisbis og bulak si Ana. Hugpulong o pulungan? Ang tubag hugpulong. Okay. Sige. Wadto na ta sa karon isulat nato ang letrang H kung kini hugpulong o letrang P kung pulungan. Ang tubag sa unang bilang nagdula ang mga bata sa sapa. Letrang H hugpulong. Kinsa ang nihilak ganina hugpulong. Ang nindot nga sinina kini usa ka pulungan. Ang among eskwelahan kay nindot kini usa ka hugpulong. Kalima, ang magtutudlo kini usa ka pulungan. Okay. Isakto ang pagsulat sa mga hugpulong. Okay, aniya ang saktong tubag. Okay, kinahanglan nga ang unang letra sa sinugdanan sa hugpulong kay dako nga letra ug aduna kini marka nga tuldok sa katapusan. Kaduha, niboto ang akong lobo. Ang
Ang letrang N nahimong dako nga letra ug ang naa sa tumoy o katapusan sa atong hugpulong dunay tuldok. Ang nindot nga sinina nahulog sa kanal. Ania ang saktong pagkasulat. Ang letrang A sa ang o sa sinugdanan kay nahimong dako nga letra ug ang katapusan adunay marka. Ang iring nanungkab sa lamisa. Ang unang letra sa ang kay nahimong dako nga letra ug ang katapusan adunay tuldok. Natumba ang kahoy sa kalsada. Ang letrang N nga sinugdanan nahimong dako nga letra ug ang katapusan niini adunay tuldok. Mga bata, nasabtan ba ninyo ang atong natun-an karon? Unsa gani katong atong natun-an? Natun-an nato ang pugpulong kun kapahayag ug pulungan. Hinaot mga bata nga sa atong nakatunan, sa atong natun-an aduna kamoy nakatunan. Mailhan na ninyo ang mga hugpulong kun kapahayag o ang pulungan, no? Mahatag na ninyo ang kalahian sa hugpulong o pulungan, sa kapahayag o pulungan. Sige mga bata, maulang kadtuhang pod sa sunod natong panagkita. Aron aduna kamoy, makatunan pa, tanawa pa ang dagan pa nato nga mga videos. Maulang o bye-bye!